Ola, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini napod si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Hunyo 26 sa tuig 2026 ug ana kita sulod sa ika-kawhaag duha nga semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa tuwang simbahan. Ug nining adlaw nga Biyernes akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon. Sila nga naka-tune in sa ato ang FM 100.7 o sa AM 657 ug sila usab nga naglantaw sa FB Live sa DXTD. Kaninyong tanan, salamat sa pagpaminaw o maayong adlaw kaninyong tanan. Ako day usab pod nga pagtimbaya ngadto sa tanan nga mga ginikanan. Labi na sila nga mga ginikanan sa ato ang mga kabataan nga nag-eskwela sa A-schools, especially sa mga ginikanan nga nag-eskwela sa mga ginikanan nga ang ilang mga anak nag-eskwela sa St. Vincent High School. Tungod kay karong adlaw mao man ang examination sa mga kabataan. Salamat mga ginikanan nga inyong gipa-eskwela ang inyong anak dinhi sa tuang tulungan. Salamat kayo niya. Salamat sa pagsuporta sa inyo ang mga anak. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga magtutudlo. Ilabi na ang mga magtutudlo nga gikan sa nga nagtudlo sa ato mga A-schools, especially sila nga mga magtutudlo dinhi sa St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated. Ako usab nga pagtimbaya mga igsoon ko ni Kristo sa tanan nga sakop sa Bible Apostolate, labi na sa dinhi sa Archdiocese of Osamis, ang Archdiocesan Bible Apostolate nga ang ilang coordinator, lay coordinator mao si Brad Tibo Paildin. Tungod kay karong adlaw taman ugma unyang hapon magsugod unyang hapon taman ugma na may mahitabo nga dupim wide nga Bible Apostolate Coordinators meeting nga pagahimuon diya sa Salvador, Lanao del Norte, diya sa parokya ni Padre Iking. So ang tanan nga mga coordinators sakop sa Dupim, Dupim means Dipolog, Osamis, Pagadian, Iligan, and Marawi, muadto sa Salvador, Lanao del Norte, alang sa kaning quarter meeting nila dito. So, maayong pagbiyahe sa tanan nga sakop sa Bible Apostolate o kini atong himuon alang gayud sa alang gayud sa kuyana pagayod sa paghigugma sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon, anhita sa Ebanghelyo nining adlaw nga Biyernes, Hunyo 26. Ang bagkutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus milugsong sa bungtod o misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya may usa ka sanahon nga miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Sir, kung buot ka, mahimo mo ang pag-ayo kanako." Gihikap siya ni Jesus o giingnan, "Buot ko, mamaayo ka." Ug diha-diha naayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, "Pamati, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa, kundi adtua dayon ang pari og pagpahiling kaniya." Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises, aron ang tanan mahibalo nga naayo kana. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ning adlaw nga Biyernes, Hunyo 26, 2026, ang atuang Ebanghelyo atong gikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 8, bersikulo 1 hangtod sa 4, di nakisgot kini sa usa ka milagro nga mao ang pag-ayo sa sanlahon nga si Jesus gikan sa bungtod ganing lugsong siya gikan sa bungtod, unya gisundan siya sa bagang panon sa katawhan. Unya diha ana ay usa ka sanlahon nga miduol mingluhod kang Hesus og mingon, "Ginoo, kung buot ka," or "Sir, kung buot ka,
mahimo mo ang pag-ayo kanako. Unya, nindot kayo tungod kay gihikap ang maong sanlahon ni Jesus. O diya sa paghikap ni Jesus, iyang giingnan ang sanlahon, buot ko nga maayo ka. Ug diha-diha, naayo ang sanlahon. Unya, ang maong sanlahon, giingnan ni Jesus nga dili kini siya isugilon bisan kinsa apan moadto ang sanlahon sa templo. Magpahiling siya sa pari ug maghalad siyang mga halad nga nagpamatuod nga siya naayo na. So mao ni siya ang nahitabo mga igsoon sa atong ebanghelyo karong adlaw. Apan ana ako'y mga pipila ka mga detalye sa ebanghelyo, anay pipila ka mga detalye sa ebanghelyo nga atong hatagan og importansya aron na po tay makutlo no nga mga pagtulun-an nga ma-apply nato sa atong kinabuhi karong adlaw. Una mga igsoon, ang gipakita sa sanlahon. Ang sanlahon wala lang siya nagpabilin sa kilid kay ang mga sanlahon mga igsoon, mga socially outcast na siya. Outcast by the society. Meaning to say nga, they are not allowed to mingle with the society. Dapat narag na sila sa kilid. Dili sila pwedeng makikhalubilo sa kanabitong kung naay tapok. Gani, magdala man na sila pirmi og bagtingan. Unya kung mulabay sila nga naay daghang tapok, ilang bagtingon to warn the people nga naa sila aron walay muduol kanila. Tungod kay outcast gina sila basta mga sanglahon ka. Unya, pero kining maong sanlahon, si Jesus gisundan og bagang panon sa katawhan, pero ang maong sanlahon ning duol gayud kang Jesus ug mingluhod ug mingon, sir, kung buot ka mamaayo. Kung buot ka ayuha ako. Kini nga action sa sanlahon nagpakita kanato mga igsoon that prayer is and will always be significant in our life. Ang pag-ampo, pagpabilin gina siyang mahinungdanon, importante sa atong kinabuhi. Tungod kay diha mugod sa pag-ampo mga igsoon, we talk about God, no? We talk with God. Yes, pag-ampo nakigistorya kita sa atong Ginoo. Yes, we can talk with God bisag kita naglakaw, bisag kita magbiyahe, pero diha prayer is a special time. Linain nga panahon, linain nga oras, minuto, diin kita makigstorya sa atong labang makagagahom. Nya importante kaayo nga natay panahon sa pag-ampo. Kay diya sa pag-ampo, we do not only tell God what we desire in life, what we want in life, what we need in life, but also in prayer, we align our minds with the mind of God. Muna nga, ang tumong giday sa pag-ampo is not to change the mind of God. Nga Lord, ingani, no? Ang tumong sa pag-ampo is to change our mind and to align it with the mind of God. Muna diri sa ebanghelyo, nindot kayo ang pagkahangyo sa maong sanlahon. Ingon ang maong sanlahon nga, kung buot ka, suminto say nga, kung imong kabubuton, kung naani sa imo ang hunahuna, ayuha ko. So, ang prayer is and will always be significant and important in our life. Why? Because we talk with God, and then in prayer, we also align ourselves with the kanabitang unsay hunahuna sa Ginoo. Mao gina siya mga igsoon. Ngano ang pag-ampo importante kaayo. Tungod kay diya sa akong balikon, tungod kay diya sa pag-ampo, nakigistorya ta sa Dios, unya ato nga gi-align ang atong hunahuna sa unsay kabubuton sa Ginoo. Nga importante kini sa atong kinabuhi. Tungod kay kung wala ni siya, wala tay pag-ampo, anya wala pod ang Ginoo sa atong kinabuhi, walay order. Munang ang maong sanlahon gibalik ang order sa iyang normal nga kinabuhi, giwala ang sangla o gibalik siya sa society. Mao man order tungod kay kana ning duol man siya sa Ginoo. Kaya kung kita magpalayo kita sa Ginoo, disorder gyud ang atong kinabuhi. And this is sa akong pamalandong, no? I think mo ni siya ang usa sa mga kulang sa itong mga eskwelahan karon mga igsuon. Kana bitong we no longer talk about God. We no longer teach them about God. Especially, ay mo di man sa ingon nga kana bitaw, di man sa ingon nga wala gyud, pero especially sa mga public schools, no? Or sa tanan na lang eskwelahan.
murag we no longer talk about God. I don't know kung sa public schools, kung before ba magklase, nabay mga pag-ampo. Kung before ba magklase, nabasahon ba ang pulong sa Ginoo? Yes, tama na atong mo klase-klase mo ang ilang religion. Yes, tinuod klase-klase ang reliyon, pero sa matag reliyon na magay panahon sa pag-ampo. So kana mangigsuon, especially gayud diri sa ato ang archdiocese sa Osamis, no? I don't know kung sa tanan ba nga eskwelahan nga naabay ginatawag og monthly mass sa mga schools. Well, sa mga A schools, sa mga Catholic schools, na magina siya. Diin, kanang we perform our duty, we do our duty of talking about God sa atong mga students, sa atong mga learners. Kaya lagi, if we no longer talk about God, if we no longer introduce God to them, then wala order. Muna nitabo karon usa sa mga rason sa pamalandong nitabo ani bitong mga incident sa mga eskwelahan, mga stabbing incident, mga shooting incident, because if God is not in our life, then order is impossible. Mao gina siya mangigso. Munang karong adlaw moadto man ko alas 10 sa buntag, moadto ako sa Migsali Elementary School. Unya sa alas 3 usab sa hapon moadto ko sa Ignis sa Bagumbang, no, sa Isidro Tan Memorial Integrated School anong paghimo sa Holy Spirit Mass. Importante gid kaayo ni siya. Akong awhag usab sa tanan nga mga eskwelahan ato gining buhaton, especially diri sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer, no? Magpamisa kita Holy Spirit Mass maski na og ang atuang or ang inyo ang principal dili katoliko. Importante gini kay human sa Holy Spirit Mass, blessingan man ang mga classroom, apil ang mga kabataan. Importante gini sa mga igsuon. Kay if God is not present in our life, remember, sa mga ebanghelyo bitaw, no, nga naabot katong ningtabok bitaw sila sa dagat sa Galilea, gipahunong man sa Ginoo ang mga balod. Ug gimanduan niya nga muhunong ang bagyo. Precisely because if God is in our life, then there will always be order. And that's the importance of prayer. Because in prayer, we talk with God, and then we align our minds with the mind of God, and so order will always follow in our life. So, mao ni siya hagit nako gyud sa tanan nga mga school heads, sa tanan nga mga SDS, PSDS, sa mga RD, tanan nga namino ani karon sa Pamalandong. Please include God sa iapil gid ang Ginoo diya sa pagtudlo sa mga learners. Kay if wala, peligro kaayo. Nya kana siya ato nang nakita karon mga igsoon. Mo na nga hagit usab nako sa tanan nga mga school heads, maghimo gid og Holy Spirit Masses. Unya, if possible, maghimo po do ginatawag tong monthly masses atong mga eskwelahan. Kung dili makaya nga monthly, then kanang bi-monthly nga kanang Holy Mass nga ipahigayon sa mga eskwelahan to provide also the spiritual needs of the children. Okay, after all, if maminagingon kung wala ang Ginoo, wa gid tay mahimo sa tuang kinabuhi. Mga igsuon, dinhi nila kukutob sa kong pamalandong may tungod aning action sa atuang usa sa mga karakter sa ebanghelyo karon nga mao ang sanlahon. Hinaot mga igsuon nga dili ta malimot nga ang pag-ampo importante kayo. Ug diha sa pag-ampo, ang tumong sa pag-ampo, usbon kita, dili ato usbon ang Ginoo. Importante kayong pag-ampo ilabi sa mga eskwelahan aron malikayan ang ginatawag nato og dili maayong panghitabo ug naay order sa kabataan. Kay kung wala ang Dios, wala kay mahimo sa atong kinabuhi. Mga igsoon, ang maayong balita nga maong pulong ni Jesus angay ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya muhatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Panginoon, salamat kaayo sa inyong pagpaminaw ug ato gihapong iampo ang kalampusan sa ika-132 nga CBCP Plenary Assembly nga pagabuhaton dinhi sa tuang Archdiocese sa Osamis. Uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan, nga gisangpit natong mga misa-misnon nga berhen sa kuta,
Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping, ki Dios les siempre bendiga.